Nagkatensyon ang mga suporter sa suspended mayor ug sa acting mayor sa Kauswagan, Lanao del Norte. Gibarugan sa gisuspending mayor nga siya gihapon ang mayor sa lungsod ug illegal matud pa ang pagsuspenso kaniya. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Miulbo ang tensyon sa gawa sa munisipyo sa Kauswagan, Lanao del Norte, Domingo sa hapon, dihang nagpang-abot ang mga supporters sa gisuspending mayor sa Kauswagan, Lanao del Norte nga si Romel Arnado o ni acting mayor Aga Dimacuta. Makita sa video ang pagbinunalay og bangko sa mga supporters. Pipila ka mga glass panel sa munisipyo ang nabuak. Hinoon dali nga girespondihan sa mga pulis ang maong hitabo. Wala mang umutuo nga suspended siya kay wala man makakuang sa proseso nga masuspend. Una niini, mipakita sa publiko sa unang higayon ang gisuspending mayor aron tubagon ang mga aligasyon batok kaniya. Kauban niya ang iyang mga kaalyado sa politika, lakip pipila ka mga leader sa MILF o MNLF sa Lanao del Norte. Sumala sa kampo sa suspendidong mayor nga kung subayon ang Omnibus Election Code, kinahanglan kuno nga aprubahan una sa Commission on Elections kon COMELEC ang suspension order nga gipagula sa sangguniang bayan sa Lanao del Norte. Wala sab kuno'y letter of assumption gikan sa gobernador ang milingkod nga acting mayor. Kung January 6 hangtod karon na ay mga tao nga nag-camping na sa sulod sa munisipyo. So nag-file with me, manifest me o motion for issuance of status quo anti-order para mahibalik sa dating nga sitwasyon ang status sa munisipyo. He should get out of there because I am still the mayor. I have the freedom and back up application. I am back and I am on duty. And he should get out of there. Attention to the PNP. You should lead the way because that is the law. Gikuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao og pahayag si acting mayor Dimacuta. Kahinumduman nga niadtong December 27, 2024, gipagula sa sangguniang bayan ang suspension order batok kang Arnado tungod sa reklamong grave abuse of authority nga nagsumikad sa reklamo sa usa ka kanhi barangay chairman sa maong lungsod. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.